everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco, Sir Berilio, wa na lain. Ang kriminal na karon ang ilang gipusil. labing maayo kung mo ko na Aladdin. Nalipay ko. Mawa na gid na sa mukha na gaon. Mawa na sab ang labad sa imong uho. Gusto kong makita ang kriminal kung kinsa siya. Siya, kan Aladdin. Ayaw lang una agawn. Kinahanglan nga masiguro ta una agawn. Nga way peligro alang nimo ang pagtunga sa diktong napita. Di ay ba? O kayo agawn. Kinahanglan nga ibutang tagyod sa siguro ang imong kinabuhi. Salamat kung mo ka na Aladdin. Kay nakita mo nga akong kabililhon ning pundo ka isip imong agaw. Amo kang agawn, Sir Berilio Biniperte. Dili kay ako lang. Og naibaw ko nga sama nako ang akong mga kaubanan. Doon na say kasing-kasing nga mubati og kahingawa diha nimo. Og andam sab silang panalipdan ka batok ni bisan kinsa nga magtinguha nimo og dawtan. Oh, mas gibati kong luwas ko uban kanimo Aladdin. Kay itong danghag na betsoy. Wala! Napatay ko na mo! Awa magsilbi yung pagdagan ay! Time pa. Walang kahata masayop sa atong gituhuan, mga kauban. Na! Abot na ka! Sa'yo pa naman, Aladdin! Agawan, Sir Berilio! Mahimo ka nang mupadawal nga ring napita. Sige, mabuta ko ninyo diya. Matay ning kalakiha. Nasayop kita da. Ha? Ya! Gusto mo ito bato niyo! Pabuton talang una si Agawan, Sir Berilio. Niya na siya paingon din eh. Gusto ka, Aladdin? Tinuod ka na sayop mo sa inyong gibuhat ni tawhana. Daan pigid lagi ko. Nagduda ko nga usa kini sa ka mga ngayam nga nasaag ni napita kay na. Kanag iyang da. Ergan man ka na. Sorry gid kayo, Agawan. Pero sa akong bahin, naniguro magugo. Susunod mong ibuhat. Mas mayo sa binuon nga maniguro tang daan. Unya, Agawan, unsay buhaton taning maong patay nga lawas. Kung saon pa man eh. Ha? Hala, ilabay. Ihog sa laom nga bungaw. Unsa naman? Nalabay na ba ang biktima sa posel, ha? Sa ato mga tao? Aladdin! Nalabay na, Agawan. Mayo hinoon. Sa laing bahin, dili tuod siya maong kriminal, pero ang rasam niya ang kamatayon. Ha? Mao ka na. Tungod kay hulga siya sa itong operasyon ni Napita. Og ang bahin sa kriminal, wa pagid kini masulban. Kinsa gid ka siya. Ako gisalit kanimo ka ng bahina, ha, Aladdin? Pinagi kanimo. Lauman ko ang hingpit nga solusyon ni problema, ha? Maayo hinoon, Miss Brenna. Nga nibalik ng imong kadasig sa pag-atiman, sana pasagdan mo ng mga negosyo. Nahunahon ako manggod. Nga mosamot lang ako kabatay ang akong kinabuhi kon. Mahana na ako ang tanan. Tinuod ka na, Miss Brenna. Ikaw di bahala sa mga kaugalingon sa bahay, ha? Kini siya, oh. Naguna-una pagyod. Okay ra ko, oy. Ayaw ko kabalak eh. Okay? Okay. Bye, Judaya. Bye. Mao ginilabing maayo ning panahon na alang niya. Nga mahibalik ang iyang kadasig sa pag-atiman sa ilang mga negosyo aron ma-divert ang iyang atensyon sa kalit kayong pagkahanaw ni Ranito Beneferte. Hain mo yung si Ranito.
tinuod jud ka nga tuwa siya karon sa dapit. Din tuwa sab ang iyang amahan. Meetings, conferences. Ay, hectic ang akong sikat karon si Manaha. Mao ni gusto ko mahitabo nga mabisi kayo ko. Ay na, ayaw na lamang paghuna-una og andam ni Inday Bre nagpanihapon ninday. Kay basta busy kayo ka na siya. Nagpauli lahos gayod ka na sa iyahang kwarto, Inday Judea. Matulog na ka na. Mao pa di ay Manang Rosaura? Ako naman sa binuon ang gibati og tumang. Ay, mas maayo pa si Miss Brenna. Kinalingaw na sa iyang mga negosyo. Pero ako, doa lang kanunay ang akong una-una sa lalaki nga akong kimahal. Unsa na kaya gibuhat rong panahon na panaliptis siya siya mga lakaw, Diyos ko. Maluoy ka niya. Gimahal ko si Draco. Hi, si Judea Manang. Oy, anda sa sulod sa iyang kwarto, Inday Brenda. Ugingano manunta. Arian ko siya. Uy, hala. Milagruha man nga wala mo diretso katulog. Wala tingali ka po ya. Uy, hala. Wala ba may mag-andam si Manang sa imong panihapon, Miss Brenna? Humalag ko pa ni hapon. May anhilang ko rin sa imong kwarto. Kay gusto kong mugahin og oras. Aron magkasulti kita, Judea. Tingali ba ya, gikapoy kagikan sa trabaho, ha? Sako nang gikaingon. Gusto ko mugahin og oras aron magkasulti ta. Salamat ha, Miss Brenna. Ako ang angin magpasalamat. Tayo palagod. Mura, gikan ka nakilak. Ha? Uwa, uy. Ayaw paglimod. Klaro kayong gikan ka nakilak. Ngano? Unsay problema? Kuan, kining... May ideya na ko. Naibaw na ko ngano. Ha? Nabalaga ka. Nahingawa ka niya, diba? Miss Brenna, ayaw ka balaga. Kaya parehas ni mo. Ako ning alkontrahang pagbatia. Nagkasabot ko ni mo, Judea. Gipakita mo ni mo ligon ka. Pero sa gihapon, mapatigbabaw pag gihapon ang tawanan mong pagbati. Ang atong tawanan mong pagbati. Ang atong emosyon. Miss Brenna. Mao ni hinungdan. Kung nga nung gusto kong gahinan ka gyud og oras, panahon, Judea. Nakasabot yung kay kunimo. Parehas na ako. Normal lang ka na sa naigugmang tinuuray. Eliakim. Draco. Ako si Draco. Nanghuam lang ko nining lawas ni Eliakim. Sama ni mo ka nang hait kayong punyal ng imong gikunitan. Ako ni itunol nimo. Ug dawata palihog. Dili ko. Basta ka dili ko. Palihog. Dawata kini Judea. Dili ko. Basta ka dili ko. Palihog. Dawata kini. Sige na. Ako. Salamat. Kay imong gidawat. Nagtimaan ka na. Nga gidawat mo na usab ang malisod nimong misyon nga rin ako. Masibot ni mong
Naibaw ka na kunsa. Aron patyon ka, mao ba? Patay na ko. Dugay na kong patay. Ug dili kay makausa lang. Dili kay makaduhalan ko namatay. Pero human sa kong kamatayon, mag-antos ang akong kalag kay ginapos man sa tunglos kasalanan. Mo hinungdan nga ni ako karon ning lawas sa ginganlan ug Eliakim. Draco, dili ko mahimo ang imong gimando nako. Dili ko ka na mahimo. Miabot na ang panahon. Miabot na ang panahon na talikdan ko na ang pagkatinunglo. Miabot na sab ang panahon. Aron biyaan ko na kining lawas sa ginganlan ug Eliakim. Human ko papasaylo sa akong kasalanan. Ug ikaw lang, Judia. Mahal ti ka, Draco. Mahal ta ka. Mahal tasab ka. Ang imong paghigugman ako. Dako og nahimong tapang aron matuman ang propesiya sa pagluwas sa usa ka kalag nga dugay na nag-anto sa silot. Nganong kinahanglan man nga buhaton ko kini. Ano man. Aron ang nasugda na matapos. Pusa palihog lang. Dili nato palabyon kini. Dili nato palabyon kini kayo na. Patyan ako, Judia. Patyan ako! Manang Rosaura? Ay, Inday Brenda! Uy, migawas ka manggod. Ay, nakabati ka sabdian sa syaget ni Inday Judea. O Manang, naon sa magkasiya? Ay, mauman bitawon ang akong susihon, Inday. Na, pwede na kong dali-dali ka na balaka ko. Miss Brenda, mao ka na ako nadamguhan eh. Judea, nahibaw ko. Dili ka nilalim sa imong bahin. Bisan sa una-una lang, dili ka na ako kaya. Dili. Doon na ka-importanteng misyon. Dili basta-basta ang imong papel sa kasaysayan, Judea. Miss Brenda. Sa mosagot ka sa dili, buhaton mo gyud ang nakita nimo sa imong damgo. Himuang nga puno sa gugma. Og tungod sa gugma, apil na ni ana ang pagsakripisyo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.